everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan, kadaugan. Kining motor. Mari akong gamiton. Aron sa niya naman dali ko abot ito sa mall. O maabtan pa na ako si Maris. Yun na. May kutsing nga miabot. Hindi man tingali akong tuyo, anak. Oops. Mular ka na lang ko. Kadiyot lang. Ako ang tuyo. Kinsa siya. Nanaog siya. Ug, oy, doon na sa ilaing doha ka tao, malikawas. Kung nagsunod ka niya. Good evening. Good evening, sir. Kinsay mekaniko din, Ako, sir? Ikaw. Okay. Kinsay pangalan mo? Herbert, sir. Herbert. Herbert. Kundo, sir. Kundo. Herbert Kundo. Pwede nga makuha, di ka? Sir? Ato di ay. Ako si Carpio. Mga ba, sir Carpio, kuan, Pwedeng kuhaon, di ka? Kaya doon ko'y payo ni mong sakinan. kuan, sir, mas may tingali kung mahimo, ipahatod lang din sa siya. Di magud mo andar. Ug tuwa sa akong bahay. Gusto lang ako ipatanaw ni mo. Mao ba, sir? Okay ka ba? Kuan, sir, kining, may laktong para ba ko, sir? Karon unta ang gusto nako. Ayog ka balaga. Kung mutando ka lang, pasiunan akong bayad ni mo, 3,000 pesos. 3,000 pesos, sir? Niya. Niya ang 3,000 pesos. Ipahiling ko lang ni mo sa hinungdan nga di magin mo andar tong akong sakinan. Asa man ang inyo, sir? Bigatin itong tawanan. Bidawan rin 3,000. Sundan ko lang sila. Ano kung masadog balibaran? 3,000 na ang pasyunan niyang bayad na ako. Wapag ganay ko magkatanaw sa diferensya sa iyong sakinan. Chikapon ko lang. Human, mutretso ko kang Maris. Sundan ko sila. Niya kami susa ka subdivision nga sudlo nun kaayo. Ug ang iyang bay nakili sa bungtod. Ug namihunong sila niya ng dako kay gate. Taas kay gakural. Ug may barbed wire pa ibabaw sa kural. Ang gitason sa kural marag mga 15 feet. Giablihan ang gate. Gisidyasan ko nga pasudon ko. Misod na sila. Musunod ko. Dako ang leg area din sa sud. O niya, layo pa kayong distansya. Ngidang bahay gikan sa gate. Mga 400 meters kuno ako masay. O ang ilang bahay doon na pa'y laing kural. Mga angle bar. Hindi kandado pa ang gate sa. Niya na pa yung diri. Mo ni ang iyang kauban. Hoy, ikaw, Sir? sunod ako.
O, sir. Dekana ko ng sikinan. Mga luho. Mga mahalon kayo ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Unong kabuk. Nagkaraiyang klase sa sakinan. Auto. Na expedition. Turbo. O ka nang usaw. Grabihang mahalon kayo na. 2015 Ferrari 458 Italia. Nasa Mercedes-Benz. Herbert, Sir, kini. Kini nga akong Ferrari ang dili mo andar. uy, mao ba, sir? Palihog ko. Mahalon mo kayong maong sakinan, sir? Ah, hinatag na dong sa akong anak. Nga tuas gawas. Pila kay kantidad ani, sir? Almost 240,000 US dollar. Mao ba, sir? Uy, kamahal ko din ni maong sakinan. Murag 10 million pesos plus. Palihog ko do. Pwede. Okay, sir. Good. You are an expert. Dili man, sir, pero gipaningkamutan ko lang. Okay, nakadaig ko nimo. Salamat, sir. Kadiyot ha. Testingan ko na. Okay, sir. Okay, sir. Dali, saki. Nakabalik na siya. Salamat. Excellent. Excellent. Okay na, sir. Pwede nang magkapaulin ako? Ayaw na. Sunod na ko. Ay, iyay. Mag-unsa pa man ko. Si Maris. Hapit na mo si Maris. Sir, salamat lang kayo, sir. Pero busog pa man ko. Hindi lang kumukaon. Yan, sir, nagdali. Sir, ko kay may nagpaabot o taon ako, sir. Okay, okay. Dito ka bugson. Sorry ha. Nalangan ka noon. Okay ra kayo, sir, eh. Trabaho man. Sige, sir. Alis ako. Kadiyot. Wa ko pa mahatag ang akong balance ni mo na. Kadiyot. Uy, sakto na kayo to, sir, eh. Okay na kayo itong 3,000 ngayon mong gihatag na ako. No. Punan ko pa na. Another 3,000 pesos. Uy, sir, dako na kayo. Gamay na kayo na. Kumpara ko na doon ay paayo sa shop. Okay. Dawaton ko lang ni sir. Dawata. Kaya ako managihatag ni mo. Okay. Sige, sir. Salamat kayo. Kadiyot. Hatagin ko sa imong contact number. Okay, sir. Hapit sa mo diri, oy! Archie, Roti! Ay na lang, Yusing. Ato lang may mga akong sa bahay. Unsay sudan using? Ay, manok pisaya! Akong kinamgi ka mong kayan! Ayay, lamay akala no? Ay, pangaon laki ona mo! Bay, mga ano na tabay. Ay, ikaw lang, pero di. Wala ba mano dito sa bahay kay nag-text na ako. May gilakaw siya. Aw, kung mao nga wa diha imong manoy. Aw, labing maayo nga mga uno na ta. Oh, sige. Unsa may ganing tawhana, eh? Palaguton ng gitag maayo? Text pa! Asa na sad ka ay? Nilangan man. Sige lang katarungan. Customer. Last 5 minutes. Ay! Dili ka ni kababot ron mo. Paulit magyug ko. Believe ka, sir? Maayong mekaniko. Mausad. Nagkinahanglan og expert nga mekaniko ang imong sakyanan, sir. Kay, porbida. Malon ra ba kayo ng imong sakyanan? Gusto kayo ka. Nakahuna-huna akong kato si Herbert ang himuon akong maintenance sa akong mga sakinan. Labing maayo, sir. Pero, sutaon na nato, sir. Kung tarong ba.
ug dili bahiwi. Of course. Imo ka ng katungdanan. Kung kasaligan ba o dili. Paspas, hapit ako makabot sa mall. Hapit na. Oh. Muadto na gyud ko. Di na gyud ko makapaabot. Pahala ka na, Herbert. Ay, kisa yun na nagyud siya na ako daw. Kadaghan na kinini buhat, ah. Maris! Maris! Sorry, nalangan ko. May customer man ko may adto sa akong shop ba. Unya gida ako gipaadto ko sa ila. Og napugos ko, miadto ko rito. May gipaayos makadiyot nga sakyanan niya. Wa na lang utak ka mo, ani. Sorry please. Sorry na lang. Muli na ko. Mga uno na ta. Ayaw na. Nag-snacks na ko. Gigusla na ko kaganiha pa. Gutom kay pinaabot nimo. Usupon ko, sorry ko kayo. Sorry kayo. Please na Maris. Okay? Libat na yung driver, bay. Kabantay day ka. Libat na. Libat lagi. Ako lagi. Ako lang. Ay, ako lang. Ginaan na, no. Kadagin mo tayo. Usa lang ako ihatag anak niya. Unsa? Oh, libat man na. Sa ato pa, ug hatagan ako balik usa ka tawo. Ingon ako nga. Duha na bay. Wala na. Mo ba? Niya na ba ta? Lugar lang. Among plite bay. Duha na. Palihog. Oy, kuha ang manager. Oy, duha raman me. O, lagi, pero duha raman ang imong gipaplite. Upat man mo. Unsa? Sugamag ka noon. Upat na nung katao ang pangayuan og plite na to. Na, maro sa tong driver da. Sirado gina shop ya. Tuoda. Maayo untang mo balik tong duha ka tawo nga nipusil kang manoy nimo bay. Kay kondisyon na ra ba nako eh. Hindi ka madlok. Basta mo ani. Pakit-on ti ka. Adali, manood sa shop. Oh. Bayro di. May nihunong nga nagmotor. Pulos na helmet, duha ka tao. Tuod. Oh, bayro di. May aksyon og bunot ang nagbakay. Bangas ka. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.